XFM Express Balita. Express Balita. Moabot sa total 126 kapamilya sa Purok 8, Barangay New Carmen, Davao City ang buot ng dili pabalikon sa ilang kapitan sa nagkadayang panimalay niini human sa nahitabong pagdahili sa garbage landfill nga nahimutang duol sa ilang mga balay. Sa interview sa XFM Davao kang Barangay Kapitan Jerry Ceballos, nasabtan matud pa niini nga ang pagpangolekta og basura sa mga residente maunay nahimong nagunang panginabuhian apan buot niini nga dili na mabutang sa alanganin ang kinabuhi sa mga nasakupang residente. Sa pagkakaroon wala pa may matubag parte sa pagbalik ang mo karon dili na gyud unta na mo sila pabalikon tungod kay delikado na gyud ang mga lugar. Kaya nakita naglihok pa itong basura nila sa naglihok pa gyud. Nunutsab sa handom sa mga apektadong residente nga makabaton og luwas og permanenteng luna nga kapuy-an tubag sa kapitan. Parte sa barangay sir wala may luna mahatag kanila pero kami maningkamot yung mga kay mayor kasi mapakitag pamagi sa ato ang city housing. Kay sa una last year nag-offer man guto ang city housing mag-fill up silang form para tong ma-apply sila tong ilang kabalhinan unta. Nag-schedule big date dire so ang atong mga katawhan wala man gud sila nag-ani sumoto nga nawala na punto nga sayang to nga oportunidad unta para sila. Nasayran nga usa ang namatay, duha ang samdan ug duha ka senior citizen ang pabiling missing human nahitabo ang pagdahili sa gabukid nga basura nga nitabon sab sa kabalayan ug ubang kabtangan. Kasamtangang anaa sa evacuation site sa Barangay New Carmen ang mga gipang bakwit o gipasalig sa kapitan nga mahatag ngadto niini ang mga nag-unang panginahanglan inubanan sab sa tabang sa nagkadaiyang ahensya sa Davao City LGU. Gipasalig usab ni Kapitan Ceballos nga buhaton sa barangay ang mahimo niini aron matabangan ang mga evacuees nga makakita ug bag-ong panginabuhian. Mga katropa aron kanunay kitang healthy, mag-Xanthone Vitamin C. Katropa mo sa balita sa Davao City. Marvin Ebano, XFM News. XFM Report.